namin dire sa Plaza Lapu-Lapu. Namin dire guys sa Plaza Lapu-Lapu guys sa Opon. Tama? Picture man. Yan na. Ano? Ayan, sa taas. Ito si Nonoy guys, oh. Nagalingkod. Ayan si Nonoy. Pwede rin, basta-basta makakuha na ni guys. Oy, sulod ayon. Gapila pa mi guys, no? Haba pang pila guys. Isa makasulod. Then, dari ang kuan guys, ang uban. Napoy lingkuranan ani guys, oh. Hindot sa ani. Yan, mga green. Ano? Okay, female restroom. Nadi sa restroom ani guys sa gilid. Ato ang restroom. Then there's ang side. Yung taod-taod guys, pagawason na sad mi nga nasa sulod kay parang katong nasa uban nga nasa gawas nagapila guys, sila na po'y pasudlon kay dili pwede guys ug pasudlon tanan kay atong ganina guys mga 1 hour siguro pud ming gapila sa gawas usa may nakasulod guys. Dirita sa Dirita sa I love Lapu-Lapu. Yung sunod na si Nonoy guys, oh. Ay, ning sunod na siya guys, oh. Kanindot sa view. There dami siya. Picture doon na to. Okay, I love Lapu-Lapu. Tarong ba? Yan. Yan. And guys, Plaza Rizal Health Visit. Opening 6 AM to 10 p.m. Mayor Ahong Chan. Wear your face mask and face shield. Sanitize your hands. Ay, ito rin. Practice social distancing. Much later. Hi guys. Then nami sabay guys mapay mong pag-abot. Ang sinanoy guys, okay kapoy guys sa pag-drive. Kapoy ka mahal? Mapay mong pag-abot guys. Sayo mining ato guys kaso tugay lang may kasulod.
So guys, may kasulod guys kay need kuan. Kinanglan siya guys. Di tanan pasudlon kay magsiot sa sulod. By batch. Then imara to guys kay mukaon sa ako guys kay gigutom ko. Nipalit mi og manok dito sa kuan guys na manok nga prito. Nipalit mi kay kutasan ko. Then before end of this video, I wanna shout out for ayun guys, so as usual ang papel, mahiwagang papel. Shout out to Master Rico Vlog watching from Dubai. Thank you so much sir for your support. Charot English. Salamat po sir sa support nyo po, sa pag-subscribe po sa aming YouTube channel. Mag-ingat ka po dyan sa Dubai. Salamat po guys, hanggang dito na lang po. Bye!